Day usa ka mananahi o Sastre nahimo usab nga katabang o Yaya. Multitasking ni. Mao kining iyang nagian sa usa ka 30 anyos nga graduating student sa Talisay City College. Usa niya nagkabot ang pagtapos sa kolehiyo with flying colors ni. Atong ilailahon ang tinunan nga Magna Cum Laude. Ani ang exclusive report ni Chona Carion. Likod sa iyang kalampusan nga nakabot karon maong nasinating kalisod nga nagian sa 30 anyos nga graduating student nga taga Kampo 4 Talisay City. Ikatulos siya sa siyam ka anak. Valedictorian sa elementarya, apan napugos sa pag-undang o pagtungha sa dihang migraduate sa high school gumikan sa kalisod. Iyang amahan PUJ driver ug kanhi street sweeper sa Talisay City usab ang iyang inahan. Time nga walay bugas, walay mga kuan, nga need jud mo sacrifice para sa family bitaw. Sa edad nga 16 anyos misud siya isip katabang, nahimo usab siyang yaya. Apan wa kini makapugong kaniya sa pag-eskwela og dressmaking ubos sa TESDA. Hangtod sa tuig 2015, may-enroll siya sa Talisay City College isip scholar. Ang iyang kita sa pagpanahi mao na iyang allowance ug gigamit usab sa gastuhan sa iyang pagtungha. Naman say offer nga magpamaid, magyaya sa duha ka kuan ba chikiting bitaw duha ka twins. Diya sa basak nga dol-duol ra dili na siya lisod ka uli. Kung normal days nga walay tahi or walay kuan, night time nga mo tutor ko sa akong friend. Mato ni Bacos nga gusto gid siya nga mula gagawas sa nasod sa pagtuo nga mao kini ang bugtong paagi nga makahawa sa iyang pamilya sa kalisod. Dili usab siya gusto nga maagian sa iyang mga manghod ang naagian niyang kalisod. Ang iyang pamilya mo'y naghatag kaniya og inspirasyon aron kabuton ang damgo taliwas sa kalisod. Sa kalisod sa unang bang ilang maani karon kanang hayahay na sila dili na maglisod og kaon, dili na maglisod og baon. Si Grace Bacos usa ka buhing saksi nga ang kalisod dili babag aron makabot ang damgo sa kinabuhi. Ang age ug ang imong kalisod dili babag para mo succeed ka sa imong life. You just need determination. Di sa jud mo tuo nga ka-bright ra akong weapon nga na succeed ko kay kung bright lang ka without that determination or perseverance to go on, useless ra siya. Si Chezzy Tormis, English teacher ug hulagway nga mentor ni Grace miingon nga kugihan ug deserving siya pagka Magna Cum Laude. Makita jud nimo na maningkamot jud siya bisag naglisod magitinuod financially og sa kadaghan ng task ba na sagol-sagol na bat makita jud nako na siya time management. At the same time nakita jud ko naganahan jud siya mulampos, na jud siya idamgo sa iyang kaugalingon. Karong April 8 na mo graduate si Bacos ug human ini plano niyang mo-review alang sa board exam ug dayon magtudlo. God had made me experience a lot of downs in my life because I know that He was preparing me for this ultimate up in my life. I am Grace Bacos, proud Talisalite, batch 2018-2019, Magna Cum Laude. Uban ni Godfrey Rilien, Chona Carion, Balitang Bisdak.